For today's video, sus naabot akong igsuon guys nga Amerikana ako ipakita ninyo. So mauning naa sa akong tupad. Daghan among gisuruyan. Muramig mga dura. Nagkuyog-kuyog. So mao na ni guys ato na ni sugdan. Pero sa Kwanjog, kay Gyasyo man ni sa kanila. Same lang mga tao. Oh, singat. 5 months na jud nila. Lain pa to man, kan pa to skin light. Lagi. Mao lagi dili mo kay diri man ni pag-ugo July. Lahi to. Lahi to, first owner to ya. Pero kamo ra gyapon ang staff. Oh, baligya din niya. Hindi pa assume. Hindi pa assume niya. Naman wala na siya dun. Okay, kung ang gudman, yung controls ko pa. Delikado? Delikado. Pila na day ang edad? Mga 30 pa siguro. Basta 30 lang. Pero gipasyon na lang niya kay di na siya concentrate sa yang ano. Mag-hire rin tayo sa nurse na yun. Hindi siya comfortable. Lahi ra jud sa kapityan. Pero may naman niya sa baligya niya. Kamo ra gyapon. Samtang nagpaabot, kay wa pa man nahumano dugay man magpagwapa ay gipamassage sa si Mama Liling. Sus very relaxing si Mama Liling. Kunya kay 1 hour man ang pagmassage ni Mama Liling, biyaan ni nato kadiyot. Ari na sad ta ni gabina kung unsay nahitabo, gikuhaan na sad siya og warts. Tanawa guys, daghan kaayo iyahang wart. Kay nahuman naman og panguha og wart sa liog og nagpamassage si Mama Liling. Mga una sad ta guys, Mama wala. Ay mga karel. Dili mo sa Korea. Dili. Gamay na 10 man na iya size. Mga po 10 or 8 ani lang. Okay, kalihog inay. Sapatos lang. Ano na po ikinutang sa umachino? Dili oy. Yan ay butang man sa uma. Tuyaw? Tuyaw pa. Video ni Mama Liling nag-date sila. Ate Maymay. Darang. Nami diri sa sisa. Oh, sa una, mo ni dagan-dagan na tubig. Tubig Jin, mama. Ukab gid na Jin. Jin ayo lagi da Jin. Ukab nang imong sapatos. Dira man na siya kuan. Ukab na. Basa lagi oh. Mura mong nanginhas. Nya kaway-kaway. Hi, manang bebe. Hi. Hi. Di man makaari si Jang Kuy, birthday niya ron, manguli na lang ni. Ya magpalit og cake manang bebe. Patadaan. Oh. Palikadaan. Manang bebe. Hi, dayon. Let's try. Hani diri.
nami karon sa Ayala. Ikan sa SMC side. Ayala mi. Asa man si Mama Liling? Tara, nagduha. Nagtabit-tabit. Saan magiging ikaw ano? Oh, dagan kay ni kan-anan dire. Hello. Langlakaw ni. Kay ato ting videohan kay may na lang. Mo ni isan hour. Half dozen, half dozen. Iduha lang nato ka flavor. Lagi. Kasi sila ni Mama. Oh, na rin nagbuki kay sila. Nagbuki sa ilang ID. Ang ilang drinks din kay kuhan ko no. Ako mo lang may. Tubig ra ako. Kuhan ako, Pepsi ako. Sige, sige, panglakaw mo. Na, sige ka dito, lakaw. Na. Mama, oh, dako kay yabag, ngay bulawan. Mao na ni ron. Wa kaibaw sa di park. Wa nagtimaan unsa to nga letter. Mao na ni ron, mahilis na niya ang among gigaon. Tungod sa pizza nalimtan. Duol ra ba to sa exit? Daghan ra ba nig-exit ang Ayala? Ato nilibot-liboton tanan ron. Huy, Ginoo ko santimaan. Ner, na kuno dire. Asa dapit? Mao kana. Iniguli ani ron, ang gidaan ni Jean, uso ka box, hurot ni ron. Gusto mo ning pangita ron. Oh, na si ate gangisi lang. Sige lang adto nya di na mao. Asa nakita mo na bibi? Ha? Hello. Asa naghilo ka? Mama sige kingon nga. Tuwas tukoy. Asa o? Color. Daghan man. Lama daghan baya kayo ni ha sa kani na oh. Maklusan na lang si Renner kay nakalimot sa basi nagtuo ka ni mao na ma, basi nagtuo ka mao na nga blue. Uy na ka blue. Nilaga naman na. Si Renner kay wala siguro ka klaro sa mga letter kay gigutom na. Ngita taan ni ron magabhinan taan ni ron. Gigutom na lagi to siya. Dirito dool? Din ta ni sud. Nakita na? Sana? Tuwara nakita na. Oh, nakita na di ay. Uy, Ginoo ko may gani gamay-gamay lang nga lakaw. No, kay pa atong mga tuhod dira, mga senior. Uy. Okay pa di ay ang tuhod. Okay pag senior. Oh, ano naman na nikatawas mo mapili? May na picturean. Ang nagkitang tanan kay gipanggutom siguro to, pero kita nga nagkaon og munggos pagikan, wala lagi ta kakatiman. Ningaw na sa tagmunggos. Ay, nakita na gyud taon na mo. Kuyaw kayo kay way nakatimaan asa na parking Sa na parking ang sakyanan. Pila mi? 8 mi kabuok.
Way nakainom tong bisan usa-unsa nga letter. Ay, Ginoo ko. Ayala. Taas, daghan kayo parkinganan sa Ayala. Way nakatimaan bisag usa kay gipanggutom na di ay. Loy kay ni, kumusta natong mga katuhuran diha? Okay pa ba? Wala na ni katawa mga mapili. Nakita na niya ang sakyanan doon sa exit. Ragi parking di ay sa N na ang usa ay gikapoy og lakaw. Diri sa N ya exit dapit.